sa Ginoo. Ayaw sa tao lang tao. Si Kristo, ayaw ang bakak sa yawa paminawa. Lahutay, ayaw na ugundang. Duol sa Ginoo, ayaw palayo kay Kristo. Undangin na, ayaw na pagpakasala. Dawaton kaniya, dili ka sa Ginoo biyaan. Sa sala nimo nga nabuhat, pasailoon kaniya. Dili ka sa Ginoo isalikway. At imanon kaniya, ug dili kaniya pasagdan. Sa kasakit ug kabulanan nga imong mga gipangagian, nakita kaniya. Ug wala ka nag-inusara sa kahayag man o kangitngit. Gigugma kaniya, wala kaniya gibiyaan. Kauban pirmi nimo ang Ginoo. Dasig lang, salig lang, paghampo, ayaw na pagluya-luya. Aning kalibutan na dagan ug problema, mga pagsulay ug timtasyon. Kaya nimo na. Dili kapoy ug lisod ang kinabuhi basta kauban nimo siya.